Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, diyan ang sabang nga tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, kagabi o kagahapon natong nahisgutan ang mahitungod na pod sa mga imahin o mga sagradong larawan. Tungod sa usa sa mga listener nato nga mihangyo nga ato na po ng hisgutan kay ang iya ko nung silingan nga naminaw sa ato pong tulumanon, nagkahisgot-hisgot sila, may labot na sa atong hisgutan diri sa atong pagtuong Katoliko, o kuan sila, nagkairgo sila, no? Sa tinuhuang Katoliko, agi ra pog paminaw sa atong tulumanon. O mihangyo siya nga atong hisgutan pag-ayo kini nga isyu mahitungod sa imahe, no? Although, kibalik-balik naman ni nato sa ato yung tulumanon, ni adto pa since 2007, Pero, kinahanglan man ni nato sublion kay daghan pamampod sa ato mga igsuon nga nahimulag nga hangtod karon ana gihapon sa kalibog o wala gihapon sila masayod sa atong baruganang Katoliko mahitungod na ini. Mao mangani nga wala pa sila nakighiusa pagbalik sa tinuhuang Katoliko. So kinahanglan dili gyud ta pull-an og balik-balik ani, no? Pareha sa pagkaon, kinahanglan dili man gyud ta pull-an sa pagbalik-balik pagkaon, no? Buntag utuhapon kay kung pull-an ta og kaon, matay man ta. Pull-an tag inom og tubig, matay man ta. So kinahanglan atong balik-balikon para nga mabuhi gyud ta kanunay. Okay, buhi gyud ta kanunay. Okay, mga igsoon, kining issues larawan, kuan ra gyud ni siya, misconception about sa Catholic faith, no? Kana bang sayop nga impormasyon mahitungod sa pagtuong Katoliko? Dili lang gali sa larawan, Santo, Santo Papa, Purgatorio, daghan pang mga pagtulunan sa Katoliko nga na misinform ang kadaghanan. Siguro ikaw na minor o na misinform ka. Ako na misinform po ko sa una kay mabitaw biyaan unta na ko ning Katoliko sa una kay agi lagi anang misinformation. Kay kini mga tudling sa Biblia kung dili gani insakto gyud pagbasa o sakto man ang pagbasa pero dili gani ma-insakto gyud matarget gyud ang pagsabot, mao na nga di gyud magkarimao o magkabahin-bahin gyud ta diyas pagsabot. Now, ang key factor, no, ang key issue ang atong masabtan pag-ayo ang tinuho ang Katoliko kanang sa Exodo versikulo 20.
tulo ka bersikulo ang key verses, tulo ka bersikulo ang yawi ni ini para makuha nato ang baruganang Katoliko, no? O masabtan gyud siya nato pag-ayo. Ang atong mga igsuong dili Katoliko, kung ilang galing birahan ng atong mga larawan, bantay ta kay ang ilang style, o ako ning ipahibalo ninyo, parang dili ba mo kuan ba, what o ma-misinform, no? O makahibalo mo unsa ang ilang style, unsa ilang taktika, basta atakihon nila ang atong larawan. Of course, basahon nila ang sugo sa Dios. Mo napulo ka sugo kanang Exodo 20 kay naa man diha ang napulo ka sugo. Kung maghisgot gani mahitungod sa larawan, ang ilang taktika ana mubasa sila diretso sa bersikulo 4 ug 5. Kanang duha ka bersikulo ang ilang i-emphasize pag-ayo o pahimug-atan, no? Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 ug 5. Ngano, unsa man di ay ang naa sa maong mga bersikulo, no? Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 ug 5. Diha sa 4, gahisgot ang Dios diha nga gidili niya ang pagbuhat bisan unsang larawan. Bisan unsang dagwaya, no? Bisan unsang dagwaya gidili sa Dios. Dayon sa bersikulo 5, gidili pod ang pagyukbo niini. O niining mga dibuho o mga larawan, no? Bisan unsa. Yukbuan nimo, bot pasabot nakalapas ka kay mo may instruction sa Dios diha nga gidili niya sa pagpabuhat bisan unsang larawan. Then gidili pud ang pagyukbo. Unya moingon dayon sila na igo gyud ang Katoliko. Nakalapas gyud sa mando sa Dios nga naman kay daghan kayong larawan ng Katoliko dayon giludhan, so di modo nalapas gyud ang sugo sa Dios diha sa Exodo 20. Nakaron unsa man ang response o ang tubag Katoliko ni ana. Now ang tubag Katoliko ni ana mao ra gyud nga kung atong sumadahon ang bersikulo 4 ug 5 lang, mahimong mainsakto ang ilang pagsabot. No? Mahimong mainsakto ang ilang paghukom natong mga Katoliko. Pero kung atong barasahon ang bersikulo 3, naa diha sa bersikulo 3 ang unsa man ang buot ipasabot anang 4 ug 5. Unsa man di ay ang naa sa bersikulo 3, kini manggod ang importanteng bersikulo para masabtan ang bersikulo 4 ug 5. Giingon sa bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ato gining kuanon iapil kay naa man diri ang buot ipasabot sa Dios sa iyang pagdili og dibulto o larawan. Giingon diriyo, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4, mao na dayon do gidili ang pagbuhat bisan unsang larawan o ribulto, bisan unsang dagwaya. Dayon sa 5, dili ka muyukbo. Bodi pasabot kung sumadahon ang tulo ka bersikulo, gidili ang pagbaton og larawan bisan unsa kung ipakadiyos. Kay sa bersikulo 3, klaro man, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4 ug 5, mao na dayon. Mao na dayon na. Actually, ang larawan diri nga gipasabot bisan unsa kanang gipakadiyos. O Dios, Dios. Bisan basahon ninyo labi na sa mga bag-ong hubad sa Biblia sa bersikulo 4 ug 5, ang gipasabot nga mga larawan diha nga bisan unsang gidili kanang larawan sa mga Dios-Dios. Nga naman, kay gipakadiyos man na. Na, kung ilang itarget na nato mga Katoliko, dili man ta maigo gyud ana kung buot gyud nato, ayuhon ba gyud nato ba ang pagplastar ba sa baruganang Katoliko? Nga naman, unang-una, ang pagtuong Katoliko, wala magtudlo nato nga kanang larawan ipakadiyos. Diba? Ato namang nahibaw-an gahapon nga, kanang Dios-Dios, bisan unsa nang abutang nga himuong Dios.
nga dili Tinoo Dios. Nasa 1 Corinto 8:4 nga ang Dios nagrepresentar sa butang dili tinuod, sama nang mayon ka doktor kay dili tinuod doktor, pusil kay dili tinuod pusil, duaan lang. Kana pong Dios gituhuan nimong Dios, unya dili tinuod Dios, mao nay Dios. Unya ang atong mga larawan sa Katoliko wala man na itudlo sa mga pari nga Dios na, mao na nga dili na Dios. Di ba? Kaya wa gyud po'y mabasa sa Biblia ng larawan sa anghel, larawan sa mga santos, Diyos na. Ang example sa Biblia nga mabasa nga mga Diyos, kanang larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero wa gyud mabasa sulod sa Biblia nga dautan o Diyos ng mga larawan sa mga santos. O atong hinumduman kadtong gikutlo po nato kagahapon sa Numeros 21 tudling 4 hangtod sa 9 nga mo na gihimo natong prueba nga dili gyud dautan ang paggamit o pagbuhat og larawan sa sakto nga tumong. Kay ang Dios man mo'y sugo ni Moses sa pagpahimo niya itong larawan sa bitin, di ba? Numeros 21 4 hangtod 9. Pero sa dihang gipakadiyos nas mga tao, nasuko na pod ang Dios, mao nang iyang gipaguba na sa 2 Hari 18:4 nga sa ato pa review lang ni gamay nga dili dautan ang paghimog larawan sa sakto nga tumong, sa sakto nga paggamit. Nga naman kay ang Dios gani mo'y nagsugo ni Moses sa paghimo atong larawan sa bitin, no? Numeros 21:4-9. Pero sa dihang gipakadiyos nas mga tao, nasuko na pod ang Dios, mao nang iyang gipaguba. Sa ato pa ang dautan sa larawan, mao ra gyud nang sayop nga paggamit o pagpakadiyos ni ini. Pero ang sakto nga gamit sa larawan, wala na idili sa Dios. Na, maingon ta nga, veritas, unsa man ang mga bersikulo sa Biblia, nga kanang mga tao nga gipasabot sa Dios nga iyang gisaway, o nakahimo og dautan mahitungod sa larawan o kana bang guilty ba kung maghisgot og larawan. Asa ko no mabasa sa Biblia nga ang ilag yung pag-ila sa dibulto, Dios yun. Kay kamong mga Katoliko maingon sila nga wala man mo mag Dios sa larawan, kay wa man mo tudlo ispari nga Dios ng larawan, so wala mo nag-isip sa larawan ingon nga Dios. Pero kanang imong giingon nga kanang mga tao diha nga gisaway o wala makatuman sa mando sa Dios mahitungod anang issue sa mga Diyos, asa kuno mabasa sa Biblia nga ang ilag yung pag-ila sa larawan Dios, nga para ba kuno matagaan natog kalainan ba ang Katoliko o kini mga tao nga nagsimba og Dios. Na ay mga 4 ka bersikulos Biblia ang mahatag nato isip patunay, no, o prueba nga kining mga tawhana dili gyud ni mga Katoliko. Kay ngano, ang Katoliko wala man magtuo nga kanang larawan Dios, pero kining mga tao diri nga nagsimbag Dios gatuo gyud sa larawan nga Dios. Mao nay kalainan. Now, nganong importante man nga ato gining madayag, no? Para nga kamong naminaw makahibalo mo unsay kalainan sa Katoliko ug kining mga tao nga nagsimba og Dios. Kay kitang mga Katoliko kanang ato gong pagluhod-luhod sa mga larawan, ang buot ipasabot ana gud sumala sa gitudlo pari pagtahod man na o veneration. Kay dili man tanang pagyukbo o pagluhod pagpakadiyos, na may pagyukbo nga pagtahod o veneration lang ang buot ipasabot. Ato ra nang hisgutan pag-ayo kanang mahitungod sa yukbo, no? Kung naapatay panahon o kung dili nato matibawas pagyud karon, atong ipadayon na pud ni ugma. Atong ipamatuod diri nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Now, ato sang basahon ni mga tudling sa Biblia, no, nga naghatag og pamatuod nga kining mga tao nga nagsimba og Dios dili ni pareha sa Katoliko nga baruganan. Ngano man kay kining mga tawhana nagtuo gyud nga kanang larawan Dios. Unya dili man na baruganan Katoliko. Aniya basahon nato pananglit sa
Nehemias Kapitulo 9, versikulo 18. Atong usbon, Nehemias Kapitulo 9, versikulo 18. Nagbuhat silag Dios nga baka. Nagiklaro pa gani yun. Dios nga baka. No, dili nila rawan ni Santa Maria, dili nila rawan ni San Vicente, San Antonio, o larawan si Ruben, o Anghel, dili. Ang gipasabot diri, Dios. No? Nagbuhat silag Dios nga baka, og miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo, no? Klaro gyud, no, litra por litra nga kining mga tao nga nagsimba og Dios sama niadtong baka nga ilang Dios niadto, ilag yung gituhuan nga maoy Dios nila. Sa ato pa nagbaton og laing Dios, no? Klaro, nagbuhat sila Diyos nga baka og miingon nga kadto mao ang Dios. Nakitang mga Katoliko, kung muluhod ta sa larawan sa mga santos, sama pananglit sa larawan ni Santa Maria, gitudluan batas pare nga muingon ta, Santa Maria Dios kanamo. Mo ba na gitudlo sa pare? Wala, oy. Ang gitudlo sa pare nato, kung magampo man ta ni Santa Maria, igo rata nagtahod niya, ingon nga inahan, og ato siyang gihangyo, o nagampo ta niya, nga tabangan ta niya og ampo ngadto sa Ginoo. Wala ta magtuo nga Dios si Santa Maria. Kay kung nagtuo pa ta nga Dios si Santa Maria, inigampo nato niya, dili unta ta moingon, Santa Maria, iampo mo kami. Moingon unta ta, kaluy kami, ipagawas ang imong gahom kay Dios kanamo. Wata mo sangpit ni Santa Maria ingon nga Dios nga naman. Kay ang atong ilitok inigampo nato niya, moingon man ta, Santa Maria, iampo mo kami. Nagpatabang rata og ampo niya ngadto sa Ginoo. Parehas ra pod sa mga dili Katoliko kun mga born again nga magpatabang sila og ampo sa ilang pastor. Ingon ana ang atong pagsangpit ni Santa Maria, wala ta magtuo nga si Santa Maria Dios. Nga naman, kaya ang atong isangpit niya, Santa Maria, iampo mo kami. Pero kung Dios nagali mo atong sangpiton mo, ingon man ta, kaluy kami, tabangi kami. Okay? Dios good. Pero santos gali, sama ni Santa Maria, ang atong ilitok, iampo mo kami. Iampo mo kami. Nga naman, kay wala man ta magtuo nga si Santa Maria Dios. Monay kalainan sa Katoliko nga baruganan o sa pinagano o sa mga tao nga nagsimbag Dios. Nagkaroon unsa pa man veritas nga tudling sa Biblia nga isip prueba nga lahi ang baruganang Katoliko ug sa mga tao nga nagsimbag Dios. Sa ato nang giingon, kining mga tawhana gailag yun nga kanang larawan Dios. Whereas ang Katoliko wala magtuo nga kanang larawan Dios. Niya ba, no? Sa Isaias Kapitulo 44 tudling 17 giingon, ug ang sobra ni ini himuo niyang usa ka Dios. Iyang Dios, muluhod siya og musimba ni ini, magampo siya ni ini og muingon, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. Pamauning mga klasiyas tao nga nagsimba sa larawan, ingon nga Dios. Klaro kayo, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. Kitang mga Katoliko, inigluhor na to sa larawan ni San Vicente, San Antonio, Santa Maria. Mo ba na atong ilitok? Moingon ba ta, San Vicente, luwas sa ako kay Dios kanako. Moingon baguta na? Ug naa manggali Katoliko nga magampo sa larawan ni San Vicente, ingon nga Dios, kanang Katoliko ha, nagtuo ra iyang kaugalingong pagtulunan. Nga naman, kaya mga pare, wala man magtudlo nga kanang larawan ni San Vicente o uban pa mga santos Dios na. Di ba? Unsa pa man, no? Naa sa Hosue Kapitulo 23 tudling 16 giingon, apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios, og muyukbo kanila nan silutan kamo niya hangtod nga walay usa kaninyo mahibili ni ining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. So mo gihapon klaro gyud nga nag-ila gyud sa usa ka butang nga Dios
muyukbo ani ingon nga Dios, mao ning klasya sa mga tao ang nagsimba og Dios. Dayon kining Oseas 14, 1 ngadto sa 3 sa maayong balita Biblia. Naadyo diri litra por litra kanang atong baruganan Katoliko ba nga dili dautan ang larawan kung dili ipakadiyos. Ang di ba nag-ingon man ta kagahapon nga dautan usala kung ang atong tumong sa pagbato ng larawan ipakadiyos. Pero kung dili ipakadiyos ang larawan, dili na dautan. Ug mao manay baruganang Katoliko nga kanang larawan lang na, simbolo lang na, pero dili na ipakadiyos. Aniya, klaro kay diri sa Oseas 14, versikulo 1 ngadto sa 3, ang hubad sa Biblia nga atong gamit ana, maayong balita Biblia, no? Katong old version yun sa maayong balita Biblia, giingon. Oseas 14, 1 ngadto sa 3. Balik o katawhan sa Israel. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong pagkadautan. Andama ang inyong igsusulti, og balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tananamong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyupo, ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot, no? Sama niya ng mga larawan. No? Klaro gyud litra por litra. Giingon diri, og dili na kami muisip umutuo o maghuna-huna nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot, no? Sama niya ng mga larawan. So maora ni ang gidili sa larawan. Kung ipakadiyos, mao na nga giingon diri nga saad mo nga dili na mo muisip sa mga binuhat o sa mga larawan ingon nga Dios. Sa ato pa, dili day dautan ang larawan kung dili ipakadiyos. Sa ato pa, sa sakto ra nga gamit, okay ra na. Okay ra kayo na. Nya mga igsuon, pila na lang ka minutos, atong hisgutan kining giingon ba nila ba nga, unya veritas, kan inyo mang giludhan, no? Bori pasabot nga inyo na nang gipagka-Diyos, no? Dili tanang pagluhod pagpagka-Diyos, no? Ato gyud ang timan-an, no? Dili tanang pagluhod pagpagka-Diyos. Nga naman, kay daghang kayong mga sita sa Biblia nga mo pamatuod nga dili tanang pagluhod pagpagka-Diyos kay dipindi man guna sa imong gihuna-huna o gibati. Kung miluhod ka sa usa ka butang, dili lang gali kay larawan, bisan pagka nang buhi gyud nga tao, ludhan nimo ingon nga Dios. Kana dauta na kay pagbato naman naglaing Dios, igo ta ana sa Exodo 20 bersikulo 3, di ba? Pero kung muluhod ta sa usa ka butang o bisan sa tao nga dili lang nato ilhon nga Dios ng atong giludhan, kay dili man na Dios, wala na siya question. Na unsa man nga bahin sa Biblia nga atong gibasihan ana, no? Daghan kayo. Now, muhisgot lang tag pipila, no? Taman sa abton sa atong oras karon, no? Sa buhat 16, buhat 16, 29 ug 30, si Pablo og Silas, timan-an na to, si San Pablo og si Silas giyukbuan sa tinugyanan sa karsel. No? Si Pablo og Silas giyukbuan sa tinugyanan sa karsel. Kadtong klasiya sa pagyukbo, dili to pagpakadiyos nga naman. Kay wala man badlunga ni Pablo og ni Silas ang tinugyanan sa karsel. Ang Katoliko nga baruganan mo ingon nga kadto pagtahod lang nga kanang gitawag og veneration. Kay kung pagpakadiyos gani ang pagyukbo sa usa ka santo, badlungon gyud na, no? Basta ang ato galing pagtahod o pagluhod sa usa ka santos
o sa tao nga balaan nga nagtuota nga kanang balaana, no, kanang tao Dios, pagpaka Dios na. Pero kung pagtahod lang, wala na idili. Kay diha sa buhat 16:29 og 30 si Pablo og Silas giyukbuan pero wala badlungan ni Pablo og Silas kadtong miyukbo nga tinugyanan sa karsel, no, nilang duha. So nagpasabot nga naa gyud ay pagyukbo alang sa mga santos. Mao nay pagtahod o veneration. Dili parehas atong sa kaso ni Cornelio diya sa buhat 10:25-26 nga si Cornelio gibadlong ni Pedro sa dihang miyukbo o misimba si Cornelio ngadto niya. Gibadlong siyang Pedro nga naman kay ang naagod sa huna-huna ni Pedro nga kadtong pagyukbo o pagsimba ni Cornelio ngadto niya, pagsimba o pagyukbo man to nga pagpakadiyos. Unya dili god Dios si Pedro, mao nang gibadlong niya si Cornelio. Pero wala na magpasabot nga wala gyud tahod o wala yukbo nga alang nila. Gani masabot man nato na sa mga pulong ni Kristo katong niingon gani siya nga ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador, ang sa Dios ang iya pod sa Dios. Sa ato pa naay sa tao naapoy sa Dios. So kana pong simba o yukbo naay para sa Dios nga iya ra gyud na dili na pwede ikahatag sa tao o sa larawan. Pero naapoy iya gyud sa tao. O mo na gitawag na sa Katoliko og veneration. Sa Grigo ana adulia. Ato ning ipadayon og no? Ang mga dugang pangprueba ani nga dili tanang pagluhod o pagyukbo pagpakadiyos. Wa nam taigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong obispo, Monsignor Sibero Caermario, banas mga kaperian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.